na siya ingon nga pung aron lang nato malabyan sa unahuna apan gihatag kini sa Dios aron mausab ang atong mga gigikanang panghuna-huna. There has to be a time that a change of mind must occur. Atong nasabtan sa atong pagtulunan ni aging simana nga ang atong utok nagagikan sa kalibutanon nga basihanan ug ang atong paglihok nagagikan ngadto sa ing anak nga pagbugna. Dili kana ang kabubuton sa Ginoo. Munang ingon siya gikinahanglan ang pag-usab sa atong unahuna sumala sa pulong sa Dios. Kay ingon pa siya sa bersikulo 2, gamita ang iyang mga kaalam, ingon siya, with this saying will be found the revelation of wisdom. Paagi ni ining iyang pung ang pagpadayag sa iyang kaalam, muabot, ug ang paghatag sa espirituhanong panabot, gamiton kuno kini nato nga yawi, aron pag-abli sa tinuod nga kahibalo. Nganong dili man gihapon sa tanang paningkamot sa usa ka tawo sa iyang nasabtan nga way giya sa Dios, magbalik-balik man lamang gihapon siya sa kalisdanan. Tungod kay ang gahom sa kausaban anaas Ginoo, wala lang sa hunahuna nga atong matawag nga imong na kaplagan. It is a decision that you have to make and that you apply and adapt what you are learning ug ang imong nasabtan maghatag kanimong kausaban sa paghunahuna. Way lisod sa Ginoo igsuon, bisag pila pa, bisag moabot pa ang kilo sa bugas ug gatos ug ang asukal 200, makahatag ang Ginoo sa tanan natong panginahanglanon. Dili angay magpadayon ang kahadlok, dili angay magpadayon ang sayop nga una-una, angay magpadayon ang pamaagi, kaalam, kabalo nga gihatag sa Biblia aron nato malapsan, malabwan ang atong mga giatubang kay ang Dios kaya, ang Dios nagpakita nag mga kahibulungang mga butang sa mga magtotoo sa niaging panahon, sa ating panahon, sa atong panahon, bisan pa sa taliabot nga panahon, wa na usab ang buhi nga Dios. Ug kung kaya nang buhaton sa Ginoo sa laing tao, ing na imong tapad, buhaton pud kana sa Dios nimo. Amen. And lastly, in verse 3, ingon diri, those who cling to these words will receive discipline to demonstrate wisdom. Sa mga tao kuno nga maminaw, mamati sa pulong sa Dios, makakaplag ni disiplina sa pagbuhat sa maalamong kalulot sa Dios. So your ability to overcome is dependent entirely on what you learn in the Word of God that you apply in your life. So sa atong pagtuman sa Dios, usa sa gitudlos Ginoo kanato mao ang pag-uli sa Ginoo sa iyang ikapulo nga magbadlong sa mga sumpa, mga dimalas nga atong gitawag, mga kalihukan nga dili iyahas Ginoo. Ang paghatag og ikapo, dili kana relihiyon o relihiyoso nga kinaiya apan pagtuman, pag-aplikar sa nakatunan sa puong nga imong buhaton aron matangtang ang mga tunglos balaod nga giandam sa yawa o gilit agta paagi sa sayop nga pangunahuna. Ug ang tanang matinud-anon musulti og walay lisod sa Ginoo igsoon timan igina walay lisod sa Ginoo ug kaya niyang buhaton sa matag usa kanato ang iyang mga saad. Magamputan. Amahan namong langit nun, miduol kami dinha kanimo karon, mutuo padayon nga mituo sa among nakaplagang kamatuoran, nakit-an sa ilaing tao nga ikaw gayud nagmatinud-anon. Ug sa among pag-uli sa imong ikapo, sa among pagpananom sa among mga binhi, kay nagtuo kami nga ang mananom na ay pagaanihon. Ikaw ang nagtudlo ni ana sa among pagbasa sa pulong sa Dios, o Ginoo ikaw ang mupanalangin sa mga taong mulakang sa pagtuo, matinud-anon nga paagi, ug walay dimalas, walay tunglo nga makaabot, kay imo man kining badlungon sa ngalan ni Jesus. Amahan dawata ang pag-uli ug pagpasidungog kanimo sa imong katawhan sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og
Amen. Atong daygo na Ginoo sa paghatag karong taknaan. Paki-off na lang, media. They have a technical issue. Nag-crash ko ng ilang computer. Anyway, wala manggod si Pastora Chanel tungod kay kuyog siya sa paglubong sa iyang auntie. Siya ang nag-drive sa mga magsuon para karon man ang adlaw sa lubong sa iyang auntie, igsuon ni Pastora Shoni. So they're all there in Dumaguete right now. So iyang gi-endorse ang kalihukan karong adlaw, unya ang pag-prepare sa mga aktibidades karong adlaw, sumala sa media. Wala po si Pael, ang akong anak nga ikatulo, nga mao po'y nagduma sa atong media. So we need help, no? Kinanglan tagtabang para kung kani sila mga gigamit sa Dios na ay mga kalihukan, dili unta ta mapakgang. And everyone said, Amen, amen. Daygo ng Ginoo. Atong ablihan karon ng atong Biblia dinha sa balikan. Sa libro sa Genesis 28 Gs ngadto sa 17. Genesis 28 Kung nakita na, sulti ko gamen, ang Genesis mao ang pinakaunang libro sa Biblia nga inyong makitaan. Tan-awon nato sa 28 ug tan-awon sa bersikulo 10. Mibiya si Jacob sa Bersiba ug mopaingon ngadto sa Haran. Nahiabot siya sa usa ka dapit ug mipahulay siya didto kay gabii naman, mihigda siya aron matulog og bato ang iyang giunlan. Unya nagdamgo siya sa iyang damgo, nakita niya ang usa ka hagdanan nga misangko sa langit. Sa maong hagdan may mga anghel sa Dios nga nagsakasakag kanaog. Nakita usab niya ang Ginoo nga nagbarog tupad kaniya ug miingon, ako ang Ginoo, ang Dios ni Abraham ug ni Isaac. Ihatag ko kanimo ug sa imong kaliwat kining mga Ihatag ko kanimo ug sa imong kaliwat kining yuta nga imong gihigdaan, mudaghan ang imong kaliwat sama sa kadaghan sa abog sa yuta. Mukaylap sila ngadto sa kasadpan ug sa silangan, sa amihanan ug sa habagatan, ug sa tanang katawhan sa kalibutan. Muhangyo kanako nga panalanginan ko sila sama sa panalangin ko kanimo ug sa imong kaliwat. Timan-i nga ako uban kanimo, panalipdan ko ikaw bisan asa ka paingon, ug dad-on ko ikaw sa pagbalik niini ining yutaa. Dili ko ikaw biyaan hangtod sa matuman ang gisaad ko kanimo. Unya nahigmata si Jacob ug miingon, wala ko hibalui nga ani adi ay ang Ginoo ni ining dapita. Bersikulo 17.
Nahadlok siya og mingon, pagpakabalaan di ay ining dapita, kinigayud ang gipuy-an sa Dios ug ang ganghaan sa langit. Og pagkabuntag sayo mibangon si Jacob, gikuha niya ang bato nga iyang giunlan ug kini iyang giugbok silbing handumanan, unya gibubuan niya kiniglana, ginganlan niya kinig Bethel, ang maong dapit. Kaniadto luz ang ngalan ng maong lungsod, unya naghimog panaad si Jacob ngadto sa Ginoo, siya mingon, kung ubunan mo ako ug bantayan ako sa pagpanaw, hatagan mo ako og bisdi ug pagkaon, ug kung mahiuli ako sa balay sa akong amahan nga walay kadaot nga mahitabo kanako, ilhon ko ikaw nga akong Dios. Ug kining bato nga akong giugbok silbing handumanan, mahimong imong balay ug ihatag ko kanimo ang ikapulo sa tanang ihatag mo kanako. Amahan, tudloy kami sa pagsabot sa puong nga imong gipadayag karon taknaa. Masabtan ang mga pagtulunan, ang mga prinsipyo nga angay namong sabton. Ikaw ang nagtudlo kanamo. Tabangi kami nga makapadayon sa mga pagtulunan aron kami makatubo, makadalag mga kalag sa imong gingharian, dili magpabili ng among mga kailag higala sa ilang kahimtang, kay amo man silang dadon sa gingharian sa Dios paagi sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Gamitang imong pulong karon, gamitan ko o Dios ng imong alagad sa pagtudlo sa imong kamatuoran sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og amen. Nagsugod kitag tuon sa niaging semana bahin sa gahom sa atong pangutok. And mao nang akong gi-reinforce ganina sa atong blessing point nga naay apil, naay labot ang atong pangunahuna sa atong kahimtang. Ato nakatunan ning aging semana nga ang imong pangunahuna maoy mo atraka sa mga pisikal nga mga panghitabo. Ingon ang Bible sa atong pagtuon nga sa panultihon 23:7 sa King James Version, ingon dito, as a man thinketh in his heart, so is he. Kung giunsa nimo pagunahuna, mao ka. Dili ingon nga mauunta ikaw, wala nagsulti nga basin mahitabo na nimo ang imong gunahuna, dili. Ingon ang Biblia, kung unsay imong gunahuna, mao ikaw. Kung unsa imong ginahuna, unsa ka igsuon? Mao ka. So dili na ingon pagunaw-na nga hinaot unta kini. Kung unsa ka karon mo nahuna, mao ka. Unya ingon sa Marcos sa atong gibasa 16, and these signs will follow them that believe. Kani ang mga timailhan sa mga magtutuo o sa mga mutuo. Og mauni ang mga timailhan. Mabasa nimo sa milagros gibuhat sa Ginoong Dios nga ang Dios nagsulti bahin sa kaayuhan, paghinginlan sa mga nayawaan o mga butang nga angay mawala sa tao. Ug ingon ng Biblia nga mahibaw-an nimo ang imong pagtuo sumala sa nagsunod-sunod nimo. Unsa bay nagsunod-sunod nimo karon? Di malas? Nagsunod-sunod ba nimo karon kawadon? Nagsunod-sunod ba nimo karon puro complain, puro mga pagreklamo sa imong mga agi? Kay kaning mga pagsunod-sunod, mga panghitabo sa imong kinabuhi, nagpamatuod sa sulod sa imong utok. As we have learned that your mind has the ability to attract what you are thinking and make it manifest. Tungod kay balaod man kana sa Ginoo, as a man thinketh on his heart, so is he. Kung unsa ka mo nahuna, mao ka. Kung matinud-anon ka, mao ka. Kung kawatan kang mo nahuna, kawatan lang yun gihapon ka. Kung usa ka katawo nga atong matawad nga bintahuso lang gihapon ka, ug ang magsunod-sunod nimo namintaha po diha nimo. Kay unsa may imong gitanom, imo mang pagaanihon. Sa atong gibasang teksto karon nagisgot kita bahin sa engkwentro ni Jacob sa Ginoo. Uban sa ato no ang pagsimba relihiyosong kinaiya. Simba ko kay Domingo, pero wa giingon nga relasyon sa Ginoo nga naay kauhaw sa pagpadayag sa Dios. Dili ingon nga nangita gyud kas Ginoo tungod kay siya ang nagmugna sa bisan unsang butang nga anaa kanimo. Wala na siyang aspeto, walay encounter of God, walay ingon nga pakigiusa o kumbaga sulagma na lang na kay nakailang ibit-bit ka diri. Pero sa tinuod nga gusto sa Ginoo naagyo engkwentro sa Dios. Si Jacob sa iyang nagtubo siya nga naay Ginoo. Apan wala siya'y engkwentro pa sa Ginoo. Dinhi lamang siya sa Genesis nakakaplag sa presensya sa Dios
sa 28 sa Henesis. Ug didto siya ingon tinuod yun ning dapita anaa di ay ang Dios gitawag pagaling niya ang dapit nga ganghaan sa langit, because that is the place where he found and he saw the image and the presence of the Lord. Iyang nakaplagan ang kamatuoran nga naay mga anghel hagdanan sa iyang dapit nga gikatulgan nga ang Ginoo nagpadayag kaniya og misultig misaad, ako kang panalanginan Jacob, sa iya pang pagsulti. So dinhi nato matawag nga ang tao nga naay pagkakaplag sa presensya sa Ginoo, naagyoy inkwentro sa Dios, maoy naay kausaban sa ilang una sa ilang espirituhanong kahimtang, ug dinha magsugod ang atong matawag nga kausaban sa ilang hunahuna. Muuna usab ang kausaban sa realidad sa Ginoo nga tinuod na agyo di ay Ginoo, dili nang simba-simba, sunod-sunod lang, pero wala gyud kay kasinatian sa tinuod nga pangpanlihok sa Dios. Muna nga musa gang gihapon ka, mamakak lang gihapon ka, mubuhat lang gihapon ka sa dautan, tungod kay wa man kakasinati sa planos Ginoo nga mopalig-on unta ug muusab sa imong kinabuhi. Tungod kay relihiyoso raman gyud. Mao nay gitawag sa Biblia nga ang paghatag sa yawa ug pagbuta sa tinuod nga pung sa Ginoong Dios. So si Jacob nakaengkwentros Ginoo. Muna nga nausab si Jacob ug karon akong atong balikan sa karaang tugon, ang Biblia na mo refer na kang Jacob. Ang Ginoo ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Naapil na sa Jacob kay nausab man si Jacob, gikan sa ngalan nga Jacob gibayluan na siya ngalan ug gingan lang siyang Israel. Kay ang ngalan na Jacob buot pasabot swindler. Ang buot pasabot sa Jacob mao ang ngalan nga mamintaha sa negatibong pangunahuna. Giusab gyud sa Ginoo tungod anang inkwentro sa Dios ang kausaban na hitabo. And because of that, Jacob has never been the same again. Wa na nibalik si Jacob sa iyang karaan nga kinaiya, tungod kay naa siya'y kasinatian nga ang Dios nagpamatuod gayud nga tinuod. Sa atong pagtubo sa Ginoo, no, naamay uban sa ato tinuuray ang pagpangita sa Ginoo sa iyang pung, naapoy uban sa ato jam lang. Sakay-sakay ra. Ug mauna nga uban sa ato dugay nas Ginoo murag bata lang gihapon. Ang pamatasan, ang pamakak, ang pagdaot og isig katao, nagpabilin lamang gihapon. Tungod kay bisan Kristohanon, way kausaban sa ilang hunahuna, tungod kay wa man sila'y inkwentro sa Ginoo. Kung mubuhat tagbalay igsuon, musugod gyud tas pundasyon, di ba? Kasi nagsugod og balay o nagsugod ka sa atop. Pundasyon gyud ka aron matukod ang puste nga imong tukuran sa imong mga atop. Di ka mubuhat og balay nya imong sugdan sa lababo. Nganong lababo man kay mangaon man may pastor. Unya sunod nimo ang atop kay maulanan man may, di man na mahitabo. Musugod gyud ka sa pinakaunahan, pinaka-pundasyon aron ang imong balay mamugna. Ang Biblia igsuon magtudlo kanatos kamatuoran sugod sa pundasyon, sa pinakasinugdanan, inkwentro nimo sa Ginoo. Og ang pag-usab sa imong unahuna, paagi sa imong inkwentro nga basahon, mabasa, makaplagan sa pulong sa Dios. Nagampo ko igsuon sa pangalan ni Jesus nga dili lang ta nagsakay-sakay sa panahon, apan nagtinuuray gyud ta sa atong pagsimba paagi sa pagtuon ug tuki sa pulong sa Ginoo nga magda kanato og tinuuray nga kausaban. Kung imong basahon ng Biblia igsuon sumala sa planos Ginoo, maghatag ni kagawasan kay ingon dito sa John 8:32, Juan 8:32, ug ang kamatuoran imong makaplagan ug maghatag kaninimo og kagawasan. The truth will set you free. The knowledge of the truth will set you free. Ang imong kahibalo sa kamatuoran maghatag nato og kagawasan. Pero ang problema, daghan man tang nabasa ang kamatuoran sa pulong sa Ginoo nganong wa may kagawasan ang uban. Kay wa man nila
gikasing-kasing ang pung nga ilang nakatunan o giaplikar mo nang wala kini nagmalambuon. Sama sa kutsilyo igsuno, supposedly ingon ang John 8:32, when you know the truth will set you free. Ang imong kamaturan nga makaplagan maghatag nimo kagawasan. Pero sa uban, sa ilang nakaplagang kamaturan, maoy ni patay nila. Unta kagawasan ng ilang mabati, mauna nuoy ni patay because they have not really understood the use of that knowledge the Lord has provided. Wa nila nahibalion saon paggamit sa kaalam, kahibalo nga gihatag sa Ginoo. Wala sila spiritual understanding. Muna kung mubuhat kag kutsilyo, wa man ka nibuhat og kutsilyo para mo patay. You use that for preparation for cooking or working on an animal, but it has never been created for the purpose of killing. Although magamit na siya, nya kung di nimo masabtan sa saktong pamaagi, ang kutsilyong imong gigamit para sa paghiwa sa imong sibuyas, mauna nuoy mo patay or musamad nimo tungod kay sayop ang imong paggamit sa kutsilyo. Ing-ana pod ang kamatuoran sa atong hunahuna igsuon. If you don't know and understand the truth of the word, ang kamatuoran sa pulong sa Dios, dili nimo hatag nimo og kaayo og pag-usab sa imong kinabuhi tungod kay wala man kay saktong panabot sa pulong sa Dios. Mauna nga kung nakahinumdum mo, importante gyud nga mutubo gyud tas Ginoo ug ang tanan nagtubo sa Dios mosulti og ang pagtubo dili panahon nga gidugay nimo simbahan. Ang pagtubo mao ang pag-aplikar sa pulong sa Dios. Ang pagtubo atong basihan ang imong kinaiya, tukma na ba sa kinaiya sa Dios? Mauna ang atong basihanan. It's the character formation that is now like Christ. That is the basis of maturity. Ug ikaduha, ang imong panabot sa pulong sa Ginoo. Masabtan nimo ang pung ug tungod sa imong panabot, imong gibuhat ang saktong kasinatian. And that knowledge of the truth is teaching you to do right. And right living will bring you right results. Ang saktong pagpuyo, maghatag nimo og saktong kaugmaon. Kay sakto man ang imong panghunahuna. Ikatulo nga atong nasabtan bahin sa atong gitawag nga maturity basis. Una, ang imong kinaiya masama ni Kristo. Ikaduha, atong gilantaw ang imong kalawom sa pulong sa Dios nga imong giaplikar. Ug ikatulo, atong matawag nga ang imong kalambuan sa pagtuo paagi sa paglakang sa iyang po. The success of what you do as a result of that maturity in Christ. So ang imong pagtubo magdepende gayud kini sa imong pag-aplikar o pagbuhat sa pulong sa Dios. Ug ang nagtubo balik mosulti og amen. Karong adlaw atong tanawon ang tulo ka mga prinsipyo sa balaod sa unahuna. Ato nakatunan ang balaod sa unahuna ning aging semana karon, tulo ka mga butang bahin sa atong hunahuna nga nag-epekto sa atong pagpanlihok kada adlaw. Okay? Ato nang sugdan, ready na ba ta? Psalm 78 verse 41. Again and again, they put God to the test, they vexed the Holy One of Israel. New King James Version 78:41 of Psalms. Yes, again and again, they tempted God and limited the Holy One of Israel. So, nagsulti ang Biblia nga ato kunong gihagit ang Ginoo kung dili kita magmatinumanon o atong limitahan ang Ginoo paagi sa atong pagmugna sa akaugalingon natong pangutok. So sa atong paglantaw aning mga balaod nun, atong tan-awon ang una igsuon. Ang prinsipyo sa the law of the mind has three principles included in it. Number one, it's everything that is built twice. Tanan nga namugna gibuhat kaduha ka beses. Now nganong angay man ni natong sabton tungod kay kung dili ka kahibalo niini, magbalik-balik ka sa imong karaang kinaiya ug dili ka ka move forward.
Everything that is built twice. Ang tanang namugna, nabuhat kaduha. Una, nabuhat kini sa realm of the spirit o sa espirituhanong dapit, ug ikaduha, may tabo ni sa atong pisikal nga pagpuyo. Whatever is built first in the spirit manifest in the physical. For example, kanang mga balay. Kanina lang, kaning building. Wala man ni basta na lang gitukod, naa ni drawing nga gibuhat. Asa man gikan ang drawing? Sa huna-huna sa tag-iya. Gusto niya ing ani. Unya, di man siya kasabot, unsaon ni pagpahiluna, giduol niya arkitekto or inhinyero, nga maoy ni drawing, sa iyang yunahuna, o giaplikar ang drawing, ug nahimo gibuhat kini nga warehouse. Gihimo ni siya paagi sa huna-huna sa usa ka tawo. So tanang butang nga makita nimo pisikal, namugna usa na gikan sa huna-huna. Mao na atong gamiton nga ang spiritual realm is really the realm of the unseen. Ang espirituhanong dapit, mao na ang dapit nga dili nato makita. Just because it is unseen, it does not mean it is unreal. Dili porke wa nato nakita, dili tinuod nga ana-ana siya. Sama sa hangin, makita ba nimo ang hangin? Di, pero mabati nimo ang hangin. Naay mga butang nga gisulti sa Biblia nga nagsugod sa atong matuwag espirituhanong dapit ug nagpamatuod nga naa ni sila bisan wa nato makita. So sama sa oxygen. Kung tangtangon sa Ginoo ang oxygen, maunsa man ang tao, patay. Wa man tay maginhawa. Ang atong ginhawa mo naghatag kanatog hangin nga naghatag og kusog aron naay mo tawag nga magtuyok nga dugo sa atong lawas. So the spiritual law about everything is built twice is a fact that we all need to recognize. Nga naman, atong timan di ba, naatay gito nga spiritual reality o physical reality. Ug ang tao gibutang sa Ginoo in between the spiritual and the earth material world. Gibutang sa Ginoo ang tao, unya unsaon man pagmugna sa Ginoo sa iyang kabubuton diri sa yuta, kung dili niya istoryahon ang tao. So unsa man pagsabot sa tao, dili man makasabot ang tao kung wala siya'y utok. Ang utok maoy gigamit nato nga interface. Mao ni ang paagis Ginoo nga iyang espirituhanong dapit, iyang mapadayag inspirasyon, mga pangunahuna, ipadayag niya sa tao aron na ay mahitabo nga panghitabo. So, the spiritual realm is unseen and it creates an inspiration, pictures in the mind, and then it will be communicated in the mind of a human being. Unya ang tao nga makasabot sa paghatag sa Dios ni ining mga butanga, maoy mo translate, yes, I believe. Asa ang atong sound system magpatagad pod. Hallelujah. So, naay espirituhanon nga dapit, naay physical nga dapit. Gibutang sa Ginoo ang tao para mo interpret sa gitawag natong pisikal nga panghitabo nga mamugna ang mga butang paagi sa Ginoo nga musulti sa atong utok. Ang atong utok maoy atong matawag nga interface, mao na dinha siya musulti aron masabtan sa tao ang iyang kabubuton. Kay di man gud mahimo ang espirituhanon basta na lang mo blend sa pisikal. Mao na nga ang oxygen unseen, ang air is unseen. All of that is so that the earth that is physical can live and exist. Now, sa 1 Thessalonians 5:23, amo ning gigamit nga scripture atong couples ignite. Kinsa sa inyo ang mga magtiayon, tasog kamot? Kinsa sa inyo ang wa ni adtong Webes? Wala mo absent kay naamoy gibuhat, Okay, salamat. We would encourage you, gidasig ta mo nga tambong mo. Kay ako, na master ko igsuon mo, abot na 40 ka panuigon. Nagsige lang gihapon kung doon unsaon pagligon sa pagmanagtiayon. Dili porke ikaw guwang-guwang na, dugay-dugay na, kabaw na ka. Usahay ang atong nahibawan igsuon, sukwahi sa pulong sa Dios. Mao na ang maayong pagpamuhat unta
Nga kung naatay couples ignite which is only done once a month, tambong gyud ta. Ug tanang naghinulsol nga magtiayon sultinag. Amen. Asawa, pahinumdumi imong bana, ayaw gyud kalimot sa ngalan ni Jesus. Amen. Wala na naningog. Maglalis man gud mi pastor pag humanamog ignite, na-ignite ang away. Kay nakalkal ang mga kasaypanan, nakalkal ang mga dili nila dawaton nga kasaypanan. Well, di na magsugod ang kausaban. Amen? So, mubalik ta spiritual law. Ingon sa unang Tesalonica 5:23, karon nga ang Dios naghatag og kalinaw, siya mismo muhatag kanimog kalimpyuhan, ginha sa imong spirito, sa imong kalag, ug sa imong lawas. Ug mahimo mong pure and blameless, putli, aron sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. So atong nasabtan nga ang tao na ay tripartite being. We are a spirit, ang tao spirito, mo nang ang tao pag mamatay, ang espiritu niya mubuwag sa iyang lawas. Pero ang espiritu wa nay kamatayon. Kay di na man nagmugna ang Ginoo sa iyang pagka-Dios. Pero kung ang tao masinupakon sa Ginoo, ngadto siya impierno, kung mahigugmaon siya sa Dios, nagtuman siya sa Ginoo, ngadto siya sa gingarian sa Dios. Pero walay purgatorio. Amen. Nga di mabayran nimo ang sala sa imong namatay tungod kay namatay naman siya, makasasa man siya, imong bayran sa simbahan. Akong iampo akong namatay, Lord, nga malangit siya. Ang desisyon kung malangit ka, dili kung patay na ka, samtang buhi pa ka. Amen? So ayaw mo pagunaw-na nang bayran lang na akong Ginoo pag mamatay ka, hinaot imong kalag malangit. No, kung karon buhi pa ka, nagyawa-yawa na ka, klaro gina, padunggyog ka sa imong amahang yawa. Mayong buntag. Kanang hilig magyawa-yawa sa iyang baba, padung yun na. So maghinulsol na ta, ina imong tapat, murag ikaw yun nila. Nya, inanday, peace, man, peace. Migo ta, brad, migo ta, di ta kaaway. Kausaban, igsoon, kausaban. Naatay spirito, mauna ang tao, ang spirito, gikuyugan na og kalag. Unsa man ang kalag, mauna ang imong will, intellect, og emotion. Ang imong emosyon, mao ang pagbati, ang imong intellect, panghuna-huna, o ang imong will, mao ang imong mga desisyon. Tungod kay tripartite being man ta, unya ang realidad sa kalibutan duha raman, spiritual o physical. So the tripartite being has to coordinate with the physical realm and the physical. On how did God do that? Ang spiritu ug kalag, di gyud na siya magbuwag. Mauna nga kung malangit ka, ma-enjoy nimo na akay pagbati sa presensya, na akay pagbati sa kalinaw, kalipay sa presensya sa Dios. Kung maimpierno ka, ingon sa Biblia, mubati kag kasakit nga way paghunong sa imong mga pagbati tungod kay ang imong kalag magkuyog man nimo. Mauna ang imong will, intellect og emotion. So ang atong pagkaspirituhanon nga tao, gikan man gyud ta sa spirit, gimugnas Ginoo paagi sa iyang pagsulti ug gihatag niya ang iyang spirito nga nagbuhat og kinabuhi sa ato, mao'y gikuyugan sa kalag. Ug ikatulo, ang spirito nga gikuyugan sa kalag, mao nagpuyo sa asa nagpuyo? Sa balay ninyo, unyang gabi, alaka. No. Ang atong spirito nga kuyugan sa kalag, nagpuyo sa lawas. Ang lawas madugta. Amen? Madugta gina, dili na pwedeng ingon nga forever I will live. Karong 25 pa ka, 30, imong pagbati, Superman, wa kay sakit, way balatian, di gyud ka mahuyang. Pero naa na ka sa 60 tahon, magunahuna na ka sa imong lakang, ang imong kanon, ang imong diet. Kay uban ingon sila, parong na sila sa airport. Ang uban naa na sa departure area. Ang uban nag-boarding na. Naghuwat na lang sa ilang flight. Sama sa akong sister-in-law, si Minda, Kristohanon magyuto na siya, nag-boarding na siya. Pagkasal namo sa iyang anak, ang iyang bunsong anak, huyang na kayo siya. Kung mingaon namang napusab na imong lawas, nahuyang mang kakalit tugod sa iyang diabetes, wa na kontrolar.
lakdi nga pagkastorya, gikuha na siya sa Ginoo, ni panaw na siya. Pero ang iyang spirito, wa ni panaw. Nagpabilin, nagpadayon, hangtod karon nagmaya na siya atubangan sa Ginoo. Amen. Kay ngano, ang imong spirito man dadun ug kwaon sa Ginoo, kuyog sa imong kalag. Now, in order for God to minister and work into the life of a man, which is a tripartite being, spirit, soul, and body, kinahanglan ang Ginoo musulti kanato. So gigamit niya ang human spirit to connect with the spiritual realm, but the way He connects it is through the mind. Ako nang gisulti kanina, paagi sa imong utok, ikaw makasabot, makasinati sa pulong sa Ginoo o sa giya sa Dios. Ug ang imong lawas, igo lang nang musunod. Unsay atong lawas sigsuon? Igo ra na musunod. Dili na maguna sa imong utok. Ang imong utok maoy angay usbon. Usahay tano na gidasig tas Ginoo nga manghilabot sa buluhaton sa Ginoo. Pero uban sa ato dili ta mo apil-apil. Kay nagunauna ka, di man ko mabulahan ana, di man ko mapanalanginan ana, isila-sila lang ana. Kanang nag-couples ignite, sila-sila ra na, kaming magtiayon diri, amo-amo pud ni. Naanay problema sa imong hunahuna. Ngano man? Sama na sa usa ka tawo bitaw nga atong matawag nga naailahi-lahi nga lawas, di ba? Naay kamot, tiil, ulo, kamot, tiyan. Kitahay ang lawas gigutom. So buhaton sa kamot, muhungit siya, mukuha siya og pagkaon, og ihungit ni niya ngadto siya yung baba. Kay di man mahimo ihungit ang pagkaon dito sa tiyan, di ba? Tiyan may gigutom, muhungit ka, asa man ninda pita ison. Di pwede. So baba gina nya mo ingon ang baba. Anong mo apil-apil man kunin mo? Tiyan ra may mabulahan ana. Amo ko'y labot ana. So di siya mo ang baba mo nga iyang baba. So asa man mo ipasod ang pagkaon, isodin mo sa lumot. Mas kuyaw, luod kayo, mugawas ang imong hugaw sa imong baba. Kay bali man imong isod. Subot pasabot sa sayop nga pangunahuna, pag-abot sa pagkalihukan sa imong lawas, kinahanglang subayo nato ang plano sa Ginoo. Kung ang paagi sa Dios parong sa baba, para ka maligo na imong tiyan, kay gigutom man ka, kamo ba kay igsoon kung ang imong tiyan mabusog, tibuk lawas man ang mubati. Pero sahay ba kita, magunahon na ta, sila lay mabulahan, ilara na. Aw, di ka partis lawas. Ing na imong tapad, parti baya ka. Ang imong kagahi sa ulo, makaapekto nako. Di kaganahan, usahay no, magreklamo ta, di kung kuyog ka na nila, kay ilang anyag, dili kayo gwapa. Ngadto ko sa mga talinis ug tulid nga ilong. Kayang akong ilong mura magpalwa. And then you think that, just because the person is like that is not part of your being. Hey, we are one family. Parte ta sa lawas ni Kristo. Now, usa importansya ni ana, kung dili ka mo partisipar, di ka mo kigiusa, mo koalis, mo cooperate, you are hurting your own body. Lawas ni Kristo. And your mind will tell you, kung naanad ka sa pangunaw ng ngawa kay labot, di gyud ka manghilabot. And the only reason why you're doing that, the Bible says, ingon sa John 10:10, the thief comes to steal, to kill, and to destroy. Ang rason nga nung naa ang yawa, aron mo patay, mangawat, ug manglaglag. And when you separate yourself from the body, you're allowing the will of the devil to make what he has planned on your life. Now, sa pagbuhat sa Ginoo sa tao, human spirit, you have the soul and the body. We are a spirit being that has a soul and lives in a body. So if God is wanting to communicate to us, He will use the mind as the interface where we can understand, feel, and literally appreciate what the Lord is doing in our lives. So, ang atong kalag, maoy gateway sa Ginoo para mapabati, masulti, mahanay ang iyang tumong sa atong kinabuhi. So, your soul is important. Dinhi na musuod ang kalag nga wala natudluan sa pulong sa Ginoo.
Kay kung ang imong kinaiya kalag nga walay Dios, walay pulong sa Ginoo nga naggiya. Remember the Bible says no, people without vision will perish, or how it has been said, without the vision people perish. So kung wala kay giyas Ginoo, panan-awon gikan sa Dios, malaglag gyud ka. Nya unsaon man nimo pagkabalos panan-awon paagi sa pulong sa Ginoo nganha sa imong kinabuhi. So unsaon pagpamuhat ana paagi sa imong pangutok, imong hunahuna. So how the word of God works to the world is through our mind. Dinha siya mulihok paagi sa atong kalag. And because of that, we are able to change our thinking, our manner of behavior, because what the mind can think is what the body will follow and obey. Now, when we talk about faith, kaya ang pagpuyo sa gingharian sa Ginoo, pagtuo man gyud ni. Ang pagtuo igsuon, spiritual reality na siya. That you can get by your spiritual understanding, and that is birth and born and will grow according to your spiritual understanding. So muna, ang Hebrews 11, ingon dito, now faith is the substance of things. So for mauni ang pinakaunod sa imong pagtuo. Pero kanang unura igsuon naa na sa gingharian sa Ginoo paagi sa imong pangutok nga imong madawat sa paghiusan nimo sa Dios, paagi sa pagbasa sa iyang pung. Di ba ingon man ang Biblia, kung mutubo ta sa atong pagtuo, mahitabo ni tungod sa atong pagbasa, pagpaminaw, pagbasa sa pulong sa Dios. Romans 10:17. So faith comes by hearing and hearing and hearing and hearing of the word. So ang pagtuo gikan sa Ginoo madungog magbalik-balik sa atong alimpatakan ug mooy atong madawat nga mooy muusab sa atong pangunahuna. Last Sunday nagdiretso kita sa realidad nga unsay mahitabo kung di ka mag-usab sa imong unahuna. And karon atong lantawon nga kining paglihok sa Ginoo sa atong kalag naa gyud nilabot sa imong pangutok. Tungod kay ang imong pangutok maoy gamiton nga interface sa Ginoo para ipabuhagay niya ang iyang kabubuton dinha sa katawhan. Ingon sa Hebrews 11 verse 3, by faith we understand that the world were framed by the word of God. Paagi sa pulong sa Dios, namugna ang kalibutan paagi sa pung sa Ginoo. We understood in Genesis that the world started by the word of God. Paagi sa iyang pung namugna ang kalibutan. And ang wa nato makita, nahimo na siyang makita. Ang wa nato masabtan, nahimo na natong masabtan tungod sa paglihok sa Ginoo sa atong pangutok. Now, I'm trying to bring this very slowly because I really want you to see how your mind literally affects your physical being. So, kung naatay wa makita, it does not mean it is not real. Just because it is unseen, does not refer it to the not so real of a reality. Kanina lang, no, basihan. I hope you're taking notes. Basihan na lang ni nato simple. Kung ikaw musugod og tinguha, the moment you desire, where is that desire coming from? Asa man nagsugod? Nganong ni desire man ka? Well, obviously, that desire is a proof that God has existed and that whatever the Lord has created in the spiritual realm, you are now starting to grasp. Ganahan kog dako nga balay, kay nagsugod kog balay. Ganahan kog gamay nga balay, kay nagsugod ko sa balay. You know, whatever your mind begins to tell you and desire to do that has started in that spiritual realm that your mind is able to interface with. So ang Ginoo paagi ni ana gigamit niya ang mga dili makitang mga butang sa imong unahuna ug kanang imong pangunahuna mao karoy mo translate nga mahimo na siyang tinuod ug makita nato sa realidad. So the law of the mind, the first thing is ingon dito nga ang tanang butang naggibuhat kaduha. Una sa espirituhanon, unya mahitabo sa pisikal. Una sa imong unahuna ug mahitabo dito sa pisikal.
So it is formed first in your mind before it finds the expression in the physical realities. Example lang, no, para lang masabtan pa nato. Kasi na nakasuway ninyo tanaw sa inyong kaugalingon sa samin. Mirror. Ha? O sa may gibuhat nato. Nagtanaw ka sa espiho. Nakakita ka usa ka buhok nga pirting layua sa barog. Ang imong hinapay parong diri pero nay usa dito tuwa padung. Mungadto mo ka sa espiho og imong atuon ang espiho nga kaning buhok ka ibalhin nato diri. Dili ka mo usab, di ba? Di ka mo tanaw sa espiho nga. Di na mada. Mungadtog yung ka sa imong buhok ug imong buhok imong hikapon sumala si mo nakita sa espiho. But pasabot, ang pulong sa Ginoo nga gisulti sa Biblia is like a mirror. Mura kuno nag-espiho nga kung imong lantawon nagpakita sa imong pagkatao. Kung nakita nimo imong pagkatao dautan pa pagkakaron nya ganahan kang mausab, maayo na. Pero kung nakita nimo daot kang kakaron nya imong una ay daghan man mi di man lang ako usa. Then nakita pud nimo kung kinsa gyud ka. Pero that reveals that your body is simply a reflection of what your mind is thinking. Another example na po, no? Na ay pastor namatay. Na ay kawatan namatay. Nagtapad puro patay, o sa pastor, o sa kawatan. Unsaon man nimo pagkabao nga kani pastor o kani kawatan? Mubalik ka sa ilang gibuhat. Kinsa man ni siya samtang buhi pa siya. Kinsa man siya samtang buhi pa siya. Pero ang parehong lawas patay. Way kalainan. Imong gitikon, di na mo react. Imong duwaan iyang naong, di mo react. Imong hawiran ng ilong, di gud mo react. Kaya nga no, patay naman. Pero saan mo pagkabalo nga siya magwawali ka ng isa kawatan, mubalik ka, giunsa niya pagunaw na samtang buhi pa siya. So ang kinabuhi na naa sa tao, nagagikan sa iyang pangunahuna, o ang iyang lawas nituman lang sa imong giunahuna. Kung kawatan ka, tungod na sa imong unahuna. Kung balaan ka, tungod na sa imong unahuna, nga imong gidumaa o imong gipuy-an. So, klaro kaayo nga imong lawas, nagsunod-sunod lang na sa imong na'y tao. Ang imong lawas, nagsunod-sunod sa imong kung manikas-kas imong amo, tungod na kay imong unahuna. Kung gusto kang matinud-anon sa imong amo, tungod na sa imong unahuna. So kung naay tao nga dato, kung naay tao nga pobre, kung naay tao nga tambok, naay tao nga niwang, dili na mao ang tao. Ang tinuod nga tao, ang utok nga ilang giduma. That is who they are. Amen? So atong klaruhon lang naman ingon na Biblia, no, kung naatay kaaway, atong balikan ang atong kaaway mga espirituhanon nga dapit, principalities and powers of the air. Dili ng pisikal. Pero ang iyang utok mooy angay natong usbon. Di na gyud ang tinuod nga kumbati. That's why the miracle that God provides in the transformation of the mind is so powerful that it changes a person's life. Karon, atong tan-awon ng example no sa law of the mind, kaning gitawag nato nga it is built twice. Kanumdum mo sa Tower of Babel sa Genesis 11, mayong buntag. Tanang katulugon mo siya gitog. Amen! Hinahinaya gamay nak para dili klaro. Wa gid ang mind ba? Manang mga natog, muingon nga, hallelujah! Tungja, hallelujah! Pagtanaw niya, way lain siya ra. Igsoon may buntag. Amen? So, pasiaw na to para mga mata taba kay uban murag gagyana na. Matngon. Amen? Tower of Babel. Sa Genesis 11, kung imong balikan igsuon, sa verse 5 man siguro to, kamo na lay tuuno tungod sa atong panahon kulang na ta. Verses 4 to 5, nagplano sila, ang nag-lead nila ato si Cush. Nagplano si Cush nga mubuhat sila tore nga makaabot sa langit.
Nagunahuna pa ni, wa pa ni namuhat. Iya pa lang ning conceptualize. Iya pa lang ning maayo kag ato ning buhaton hunahuna pa lang. Pero tungod kay nakumpleto naman sa iyang hunahuna, nakita niya nga kaya, pwede, mao niya atong pagabuhaton, nakita niya nga pwede, pag-abot sa verse 4 and 5, verse 5, the Lord came down to see the city and the tower which the Son of Man had built. Ninaog kuno ang Ginoo o gitan-aw ang syudad nga ilang gimugna sa tao o anak sa tao nga ilang gibuhat. Now, nahitabo na ba gyud ni nga tower? Wala pa. Pero sa hunahuna nila Cush o iyang grupo, humana. So ang gibuhat sa Ginoo, gibisita niya ang nakita sa ilang wala pa man ni na built kung imong tunan pag-ayo. Wala ga-mention ang si Satanas, wala ga-mention ang Holy Spirit, wala ga-mention nga, wala, it's just in the mind of Cush and those he was talking to. And the Lord came down to visit them. So ang rason sa Ginoo sa pagbisita nila, ngadto sa pagbuhat nila sa Tower of Babel, was really first happened in the mind. So ingon ang Ginoo sa ilang pagabuhaton, ilang ipakita ang ilang rebellion sa Ginoo, ug tungod niya na akong bungkagon ang ilang plano, paagi sa pagbungkag sa ilang paghiusa nga di na sila magkasinabtanay. Paagi niini dili mahitabo ang ilang plano. So ang pangutok lang sa tao nila Cush mao'y nagplano niining tanan ug tungod sa ilang namugna ninaog ang Ginoo. Can you imagine that? It took the presence and the time and the attention of God to come down on earth and to make sure that the evil plan of Cush will not become a reality. Ingon sa verse 6, and the Lord said, indeed the people are one and they all have one language, and this is what they begin to do. Now nothing that they propose to do will be withheld from them. Mauna nga bungkag ginas Ginoo. So your mind really will take the attention of God. Ingna imong tapad ang imong pangunahuna mukuha sa atensyon sa Ginoo. Akong balikan, ato ning ibutang. Your mind will attract the attention of God. Now, atong tanawon sa Ephesians 3 verse 20. Epeso kapitulo 3 20. Ang nakakita, sulti ko kamen, Epeso 3:20. Ingon diri, daygon ta ang Dios kansang gahom ania kanato ug maoy makahatag og labaw pa kaysa atong pangayoon o hunaon. Ang Dios makahatag sa unsa kuno? Labaw pa sa atong pangayoon og hunaon. Akong balikan. Ang Biblia nagtudlo nga ang Dios, ingon diri daygon ta ang Dios kansang gahom aniya kanato ug maoy makahatag but pasabot nagampo ka ang Dios mo hatag labaw pa sa atong gipangayo sa atong labaw pa sa atong gipangayo o gihuna-huna. So naay duha pa maagi sa pagampo. Una sa pamaba sa imong pagpray, literally verbalizing it, ug nagampo pug ka paagi sa imong una-huna. Now, ang atong baba, kung nailaing tao, musulti sakto. Pero ang atong unahuna, wa may makalimitar ana, so lahi po ang gisulti. So when your lips and your mind does not agree sa prayer request, nga imong gisultis Ginoo, di gyud ka makadawat. Kaya nga, ingon man ang Biblia, when you ask the Lord, sa book of James, ingon dito, kinahanglang dili gyud ta magduha-duha. Kinahanglan imong pamaba, o imong unahuna hiusa. Kay musulti ka, Lord, makasal na ko karong tuiga, nagampo ka na. Pero imong huno na ingon nga, imposible, oy. Pagaling ko uyab, kasal na noon. Sa imong baba, ingon ka, makasal na ko. Imong una-una, wa may kwarta, waija mo. Makasal ba ka di? Kaya nga no, conflicting man ka. Remember, both of these are prayer requests. Ang imong baba nagampo, imong una-una nagampo. Kay ingon ng Biblia, ang Ginoo na minaw. Ug angay daygon kay makahatag siya labaw pa sa atong gipangayo, lips, sa atong gipray through our lips, and sa atong prayer through our mind.
So kaning atong mga prayer warriors, mga mainampuong igsuon, usahay di kita magmadaugon kay lahi imong gisulti sa pamaba, lahi pud ang imong giduha-duha sa imong utok. Lord, tabangin mi makabayad nami sa among mga balayron, pero imong utok ha man tay kwarta. Lord, makahatag na ko sa akong ikapulo why miss sa imong unahuna. Ma-short nya ka. So, it won't really become a reality because your lips and your mind are in disagreement. That is why, if you reason out success, there is consistency with the speaking of your mouth. Remember, daay gahom ang atong pamaba. Your mouth can speak over life and death, ingon ang panultihon. And that your mind as well can attract the physical manifestation of what you are praying to God in your mind. So when your lips speaks differently from the mouth and the mind that is thinking opposite of what your mouth is saying, then we don't see success. Ang kalambuan igsuon naa ra gyud na sa atong gitawag nga consistency ba ang imong gisulti ba maora po'y imong gisulti sa imong panguna-una. Now, kaning kay bama mo sa elastiko no? Rubber band. Kanang duwa nato tanday-tanday bitaw. Sige kadua na. Kami ra gyud mga bata-bata ang nakaduwa na. Kamong mga guwang-guwang. Puro na mo giingana ra mo sige. Wa gyud mo ka enjoy sa tanday-tanday nga duwa. Kanang inana ba? Ang unang makatanday, kuha niya tanan. Di ba? So, ihanay ginagsaylog sakto para igo yun. Kaya di na mudagan ng imong lastiko, imong rubber band. Ang atong una-una, inanay igsuon. Kitahay no, gusto ka mo income og 100,000 a month. For example lang, 100,000 a month. Sige kag ampos Ginoo, Lord, mudako akong income, mutaas akong pwesto. Pero wala ka nagtubo sa imong mind. Wala kay transformation nga maabot nimo ang inganang pangutok aron mo income kang 100,000. Remember atong gigamit nga example sa CEO o gwardiya? Kay nung dumato CEO o gwardiya? Di ba? Ngano mang dako og sweldo sa CEO tungod sa iyang abilidad. Nganong ang gwardiya gamay raman kumpara sa CEO tungod kay mao ra po iyang maabot. So kung ganahan kang musweldo sa CEO, kinanglan imong iproseso imong utok padungan ng CEO. Dili pwedeng ingon na, Lord, isa ka ang akong sweldo. Pwede man na, no? Kalit lang na imuhatag nimo gatos ka milyones. You have 100,000. But would that be sustained for a long period? No. Nga naman, imong utok man ni sakay dito. Ang imong utok mo ay ni-decide, kutob ka asa. Kung ang imong utok, kutob ra kas 20,000 income, o manggaling, 7,000, 6,000. Kay wa ka ni sakas imong pangutok, dinha ra gyud ka. Kung makakaplag kag 20, 50, 100,000 kas akaduha, mubalik yung kas 10, 20, 6,000. Nga naman, dinha ra man imong utok. Muna siya rubber band ba? Imong gi-stretch ang imong pagtuo. Lord, padaka, nana. Pagbuhi nimo, mubalik gihapon. Kay imong utok pa man kasaka. Tanang katulugon mo siya gito, Amen! Hallelujah. Nagtubo na gitas Ginoo. Tubo na kita. Amen? Ina imong tapag, I'm proud of you. Hallelujah. Wa na natog, nagbantay na uban, hindi lang kumutingog, masayop niya. Nagbantay na lang di ay. So, the way you think will determine the way you receive. So, kung imong sweldo 20, wa ka nag-improve sa imong pangutok, kung saan pagsaka sa imong income, dinha ra gyud ka kutob. So, kung gusto kang musapa ka imong income, i-process gyud na nimo, makakat-on gyud ka, mutubo gyud imong unahuna, hantod maabot nimo ang inganang income. Example, kung ikaw college graduate, musud ka og kumpanya, posible gyud entry level ra ka. Pero kung ni-graduate ka nga naa kay masteral degree of management, mo apply ka sa gobyerno, ang imong level masteral. Di na ka musud as entry level. Kay niabot man imong utok anang dapita.
Hilabihan kung naa kay doctorate degree. Kung naa kay doctorate degree, what happens? When you apply for a government position and you're applying on the degree you have accomplished sa imong nahuman nga trabaho o giskwelahan, kana pod ang imong income nga madawat. May buntag. Pero kung maingon ka sa kumpanya, sa government nga, mo apply ko, ganahan ko manager. Yung sa may imong nahuman, grade 12 ko. Summa cum laude, grade 12. Di pagapon, kuwang man ka sa aptitude, kuwang man ka sa depthness. So gikinahanglan ng imong utok mo saka aron dili ka mupakyas pag abot na sa requirement. So when we come to the understanding about the law of the mind, importante nga masabtan nato, it is built twice. So kung imong pangutok wa pagyud na usab sa espirituhanon sa imong pangunahuna, bisag unsa nimong mugna diri siyuta, mugbalik gihapon ka kung asa ra kutob ang imong pangutok. Atong gamiton ang word nga version. Karon version 3. Karon ang latest version 9. Kitahay sa iPad, sa iPhone na lang. Kung sa may latest sa iPhone ron? 13? 14. Ako iPhone 6 na akong ginahuna. iPhone unsa na? 14. iPhone 14 for example. iPhone 14. Naa kay iPhone 5 o iPhone 4. Nya dako pa ang diferensya sa iPhone 6 ug iPhone 4? Naay dako. Una ang phone gamay. Ako din ako kabasa sa gagmay nga mga phone. Mubasa ka sa ako, makuratan ka pag abli mo ing ana day ng letra para mabasahan. Ako mga anak di mo basa sa ilang mama nga phone kay makuratan kuno sila. Kay pagbasa sa text, dako agud ni mami. Lahi man siya nga version. Now, atong gamitin ng version. Kung gusto ka nga iPhone 14 ka, kinahanglang mo igo ka sa iPhone 5, 6, 7, 8 nga development. Hantod maabot nimo ang quality sa iPhone 14. Pero dili ka mahimo from iPhone 4, ganahan ka ang performance sa imong phone, iPhone 13 o iPhone 14. Di na mahimo. Kay dako na ang kausaban sa technology. By the time you reach iPhone 14, daganang wa na gyud imong motherboard, usbo na gyud na tanan. Tanan di na gyud magamit. Naay mo gawas, pero dili niya makaya ang mabuhat atong iPhone 14. Tungod kay dako na siyang kausaban. And that is how our mind really function. Kung iPhone 4 pa imong version karon o gusto sa Ginoo nga iPhone 14 ka, mag-upgrade gyud ta igsuon, magsigi gyud tag sakas kausaban hangtod maabot nato ang level o version nga gustos Ginoo nimo. Naay mabot nga kwarta nimo 1 million. Ngano mo balik man og 10,000? Di man na nimo level. Di man ka kasakay sa pangutok nga ing ana imo level. Mubalik yung kas 10,000 kay mao man imong utok. That's what you can accommodate. So it will go back to what level you really belong. And everyone said? So sa atong paghunahuna niini no sa balaod sa Ginoo, pangutok bahin sa ang tanang butang na mugna usa sa spirito unya usa mamugna na physical nga butang. Everything is built twice. That is very important for us to go up to the next level. Kung musaka manggaling ta igsuon, tungod na kay nakasinati ta bahin aning gitawag sa Ginoo nga pagsaka sa atong mga pangunahuna. You really have to study. You really have to discipline yourself. Naagyoy gikinahanglan nimong usbon aron ka makaabot sa imong version nga gustos Ginoo. Sige kang pagampo aning butanga, moabot pero nganong mawala man kay dili pa na nimo version, dili pa na nimo level, dili pa na nimo masabtan sa imong pangutok. Manang usahay patilawon ra kas Ginoo para ka ma-inspire. Pero ang uban, ganahan na lang magpadayon ana, mo nang wa gyud nila nasabtan nga kinahanglan ng imong utok mutubo ana nga level. Nganong ma-manager man ka tungod kay ni qualify ka, nakita nila nga kaya nimo ug mabuhat nimo ang responsibilidad sa usa ka manager. Ug tanang musaka na sa ilang kahimtang musulti og amen. Muhunong ta diri igsuon because I really would like us to find that there is a way of God to lift us up from where we are. Gusto sa Ginoong musaka ta.
di ta magpabilin kung asa ta karon. Isa ka gyud tas Ginoo. Naa siya mga milagrong mabuhat, pero mas lig-on nga ang atong pagsaka gikan sa atong kasinatian sa Ginoo paagi sa iyang pong ug nagtubo pud ta sa atong pangutok sa ngalan ni Jesus. Manindog tay taigsuon, mag-ampo kita sa Dios bahin sa atong panghunahuna. I'd like us all to pray and lay your hands on your head. Kung naay keyboardist, palihog. Ilay imong hands sa imong head, ina, Ginoong Yesus, gusto kong mausab. Gusto kong mutubo. Tabangi ko nga mausab ang akong kinaiya paagi sa imong pung. Tabangi ko, Ginoo, nga akong masabtan aron dili na ko mubalik sa karaan ug mungadto nako sa dapit nga gusto nimo para kanako. Lord, I pray that you change the way I think. Let my mind continue to grow in the Spirit, and I will be obedient through the word of the Lord. For I ask this in Jesus' name. Father, akong giampo karong taknaa ang matagusa nga ani akaron sa imong paglihok sa ilang kinabuhi. Ikaw ang Dios na among gialagaran, wa kay paglubad. Lihuka, tanduga, nga abli sila sa kausaban, dili sila masuko kung sila i-rebuke. Dili sila musupak kung sila itarong. Dili sila, Ginoong Dios, mukontra kung alang kini sa ilang kaugmaon. Lord, akong pag-ampo nga ilang masabtan ang motibo sa mga tao nga makig-istorya kanila, dili lamang ang po nga ilang madungog. Apan masabtan nila ang motibo nganong nadawat nila ang mga pong para sa among pagtubo. Hatagi kami pasensya, Ginoo, dili lang sa laing tao, hilabihan sa among kaugalingon. Aron kami makatubo, sumala sa imong plano, and that we can literally grow according to your plan. Lord, help us to understand that we have a very potential waiting for us. Naghuwat ra gyud ang planos, Ginoo. Gihuwat nga kami makatubo aron kami makadawat. Ingon ka sa Galacia, Ginoong Dios 4:1, unless the child remains immature, he will not be different from a slave. But when he matures, he get to enjoy the heir that his father has given him. Tabangi mi Ginoo nga makatubo. Sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo nga makatubo ang among hunahuna. O magmatinud-ano nami, magdala kami kalag sa imong taliwala, ug among duolon ang Dios sa among kinabuhi. Magmatinud-ano nami, dili mi magmasinupakon, dili mi mas maayo pa kaysa Ginoo o mas maayo pa sa laing tao nga nagsulti sa saktong tinuod. Amo ning giduol, nagsalig, nagduol kanimo Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Palihog worship team, palihog diri atong awiton, walay rason. You can never use any excuses if you wanted to grow. Kung ganahan ang Dios nga mutubo ka, tangtangon nimo ang mga rason. Kung ganahan sa Dios nga ganahan kang mudato, tangtangon ang mga rason. Kinahanglang magmatinud-anon ta sa atong buhi nga Dios. And everybody said, awito nato walay rason. Thank you, Jesus. Dili ka na mo sibahon, walay rason nga dili ka pagamayamon, walay rason nga dili ka na mo halaran, pasinunggan, pasalamatan, walay rason nga dili ka na mo simbahon, walay rason nga dili ka pagabayamon, walay rason nga dili ka na mo halaran, pasinunggan,
Dios namong langit nun, gusto kaming mutubo sama sa imong plano. Tabangi mi nga dili na mo rason. Tabangi mi, O Dios, nga dili na mi mo entertain og mga pangunahuna, nga dili mi katubo sa imong gingharian. And that we will be found faithful in every opportunity, and that we will be found faithful in every task. Tabangi mi, Ginoong Dios. Ikaw man ang buhi nga Dios nga among ilagaran. Sa ngalan ni Jesus. And everyone said, Amen. Atong pampakan ng Ginoong Dios, we give you praise. Amen. Naay nagring upon palihog tubag, ina ang Ginoo nagtubag. Magbakasyon mi ni Pastora Shoni, mawala mi for I think 3 Sundays. I just need to do this for Pastora. Kay nakibaman mo no, na-aksidente siya. Unya namatyan. Nya sa iyang pamilya, ang iyang eldest sister, ikaduha bale, na COVID, unya iyang bana na COVID pod. Nya ang iyang bana mo'y sensitive o kay na ay sakit nga cancer. So, na-hospital sila for 2 weeks ICU. Pagka that same week, si Pastora Shoni na aksidente. Na-trauma pa siya. Unya, pagka Tuesday, the next week, namatay ang iyang igsuon nga bunso nila sa mga babae. Si Pastor Dayang Bunso, ang iyang gisundan nga igsuon. So namatay sa Timindi. Unya, murag, sa iyang utok, you know women. Women, kinda mixed everything up at the same time. And I just wanted to bring her peace on her mind. So we'll be out for 3 Sundays. Pastor Chanel will be here and our pastoras will be teaching. We will be preparing for the material. So palihog. Ako nang gi-announce para makabalo mo aron magdamog daghang tao. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Kayo ba nun na ay sayop nga pangunauna, was pastor di ta manimba. Isumbre inyong gisimbahan, ang pastor o ang Ginoo. So dili ta mo absent sa ngalan ni Jesus. Amen. Normally, kung di ko katungaan ng Domingo, di ko mo make og announcement. Ang rason para di ang tao mo absent, kaya nakabantay ko, pagka mo announce ko nga wala ko, mugamay attendance. Ang itang maginulsol. Amen. Pero pag di ko mo announce, usahay gali, pag si pastora mo ali, dagang mo attend. Kung nga, maoro mo kinahanglan, di na ko mo ali. Mapuno man. Praise the Lord. So, kinahanglan nato nga magmatinud-anon, mag-invite ta sa atong mga amigo amiga, ug ato gyud duolon ang Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen? Amen. Salamat sa Dios. Atong itaas ang atong mga kamot sa Ginoo, panalangini o Dios ang imong mga anak. Ikaw ang Dios na among gialagaran. Ikaw ang muusab sa among hunahuna, muusab sa among kinabuhi, tinud-anon kaming tanan. Ug karong adlaw Ginoo akong ideklara sa ngalan ni Jesucristo, sa Amahan ug sa Espiritu Santo, ang panalangin nga mububo kanila Ginoo. Ang pagbuhagay sa imong mga milagro sa ilang kinabuhi. Mga bagong negosyo, Ginoong Dios, mga close deals nga mahitabo, tungod kay ang imong presensya magakuyog man sa ilang taliwala. Father, I pray and lift them up to you that they will experience what you have planned and what you have set for them. Lord, ang imong gimugna nga kasaysayan ilan ang makita, kay ikaw man ang among gilagaran. Panalangini ang ilang pagawas, panalangin ang ilang pagsulod, sa among pagtarong sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong kamaayo. Gibayaw ka na magipasalamatan sa imong kamaayo ka na mo sa ngalan ni Jesus. And everyone said? By the way, akong ipailaila ang bagong magtiayon, gikasal na mo gahapon, Brother George ug Eileen, taasog kamot. Yeah! Unom sila katuig nga nag-live-in. Gitarong nila sa Ginoo ang ilang pagpuyo, nagpakasal na gyud sila gahapon. Kadaugan igsoon, kadaugan. Kay kung matarong na imong kinabuhi igsoon, unang mawala tunglo. Posibleng malipayon ka nga wa ka sa sakto, pero mas layo ra nat igsoon sa saktong kahimtan sa Dios. Your success starts on, and every believer is a God bless you, enjoy the week. Naatay unya nga meeting sa D-group, tanang D-group nga nagtambong descendants of leaders.